na sa tanan, long live. Ah, ka binuang ra ni tanan. For example, may ko si Jig Guapo. Binuang ra na tanan. Ah, binuang ra na. Juk-juk ra nito, ah, juk-juk. Minukod mo kay. Tinudan, oh, tinudan na ni nito. Ah. Oh, for example, may ko guwapo ko. Yeah. Tinuod naman na, wala na labot ko. Wala ka. Kaniya. Pagsuot na to kaniya. Ay, gilipot ko sa mga tao ay. Nakawa na lang bang lipat ninyo ah. Gitayit ka! Gitayit ka! Awan na rin sila nga. Uy, muna Jandril. Okay. Yas ako. So, muna Jandril. Sa gwapo mo lagi masunod. Gilip pa ka na niya. Ah, Wa ka ba gilipat ko taga dun, niyo na kaglakaw. Ako sa awahin. Oh, pero doon na ako nimo. Oh, pagkat tuging ano, kuyot ko. Nay dito ka babae, tulo ka bayo. Yan naman mo ni Jig. Iya tayo. Mura ka dito. Mato pa kaniya. Itawa, text si Mabilin. Si Mabilin, text nga. Ayaw sa mong abot kay napakas kimunta. Mato, akong gitawagan kay Mato, pagtawag na ko, iya siguro tong sekretary, unsa ba to ha? Nga na nga. The subscribers cannot do it. Please try calling. Hilas biya ni niya eh. English! Mato, pag-abot ako niya gate, tawag ko balik. Nawang mo balik. Nanawag na yung balik. To, mo diyan mo. The subscribers cannot do it. At hilas na ni boy! Ya, gitubag nimo. Kinsa mo tubag? Ito pa diyan ay. Hoy ma'am, if symptoms persist, consult your doctor. Tambal ka mo ah, bukal mo mo ano. Sila ba ka ba? Bright mo ka English ka. Ah. Ah, din ka lang eskwela. Sa eskwela ko si Oh, okay. Eskwela, bright mo ka English, suwayan ka na ko. Ah, sige, suwayan ka. Ah, sige. Ah, unsa may English na naninda o ah, naninda isda unsa English na? Sa iyo na kami amaw. Taraan na kayo ng question. Unsa yung English na naninda isda? Selfish. Selfish! Selfish bitaw! Unsa? Selfish! Explain natin ha! Ang sa English, ay sa Bisaya, kawan. Ang sa ang sa English sa Ninda isda, ay Ninda. Naninda. Michelle. Oh, ang sa English sa isda. Fish. Oh, selfish buko mo kay. Buko yun. Ah, nakatagha pra kay. Mao na resulta sa module. Oh. Ah, kani mo suwayan niya eh. Unsa in English sa dalaga sa ilawom nga nagbarog? Dalaga sa ilong na to.